Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Hesus ug sa ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanglakaw tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kaluoy sa Ginoo makita gid nato diha ni Hesus. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan gyud nga aron ta mabalik sa pagkaputli ug pagkahiusa sa Ginoo ang atong maayong magbalantay, nagpakamatay gyud para nato. Muna ang giawhag sadta nga makighiusa kanunay ni Kristo ug maghiusa sadta sa usag-usa pinaagi ni Kristo. Ining atong pagvigil mao ni ang atong pagpakighiusa ngadto ni Hesus ug ni Maria tungod kay nasayod ta nga si Hesus ug si Maria nagkahiusa ug nakighiusa nato. Say ko no, lingi ako no na imong tupad. Ing na gusto kang makighiusa nako. Sige na, lingi aba. Ang wa mulingi wa nay planong makighiusa. Mauna sila ang mga karnirong nasaad na bang mga nawala matud pa ni Kristo na amang ginawala nga mga karnero na wa mulingi. So karon taod-taod basin pag makaamgo na sila no mulingi na sila. Pero mura mag ang wa mulingi ang way mga tuog tingali di na kalingi kay wa na hupas na. Awa oy, maunoy kusog ay nilingi no. Ang katong mga wayto wa gyud do kaa murag nakasuyop no. Nakasuyop sa aso sa Espiritu Santo. Ndota na. Ug mao nay kuwang nato karon ang kahiusa. Kana bang ang tanang tao gipakamatyan ni Kristo, gihigugma ni Kristo. Kita sa duntang tanan di unta ta mag kanabang indigay, magkuntisay, mag-away labi na gyud. Musta man sa inyong panimalay, way nag-away diha? Wa? Manaong ra ba ninyo murag may pagkapalaaway. Masig-sige lang ta dirig bijil-bijil, sige tag brunda-brunda pero sus perti di ang away di ay no wa di tingganay mao na peligro pakauwaw lang tas ato niyang pagtuo muna ang gusto gyud ni Maria pahinungduman ta di gyud makig-away si Maria
wa masuko sa nagpatay siyang anak, ni padayon siya higugma kanila, nganuman kay sayod man si Maria nga ang gihisgutan sa unang pagbasa tinuod gyud, ug unsa man ang gihisgutan usbon ako nga si Kristo magpakamatay sa iyang mga karnero, alang sa iyang mga karnero. Mao na ang pagpakamatay nya sa dinis atong parokya. Ang giisip nako nga pagpakamatay mao ang pagpalit og slot. Kana bitang wa na kay kwarta nya mo palit lang gyapon ka, kana hapit na ka ana mamatay. Mana kay kapalit bugas, pero tinud-anay gini ha, pero malipayon kay ka. Mao na siya ang bugti sa kamatayon nga para sa Ginoo. Pero magpakamatay ra ka tungod sa imong pagtigom og bahandi para nimo, hapit na nimo gipatay-patay imong lawas, wa na kay hapit pahuway para nimo, luoy kay kastanan, matiguang na lang ka, stressful lang yapon kay imong kinabuhi. Ang uban gani, di mo agig kabatanon, mo dritsog katiguang ang naong. Pero naata din sige palit og slot, tiwasono na lang, malipayon lang yapon, murag batanon. Maglisod og lakaw, pero smiling. Di ba? Na magiuban din mo ani, ga-wheelchair. Mag-wheelchair ba? Unya, akong giagak-agak din ako, sige, taga-asa man ka, taga-Davao pa din. Napay uban taga Cagayan, ay uban taga dito sa Manila. Na mag-wheelchair o say magkanang sungkod-sungkod ba? Nya ina ko sige gi-picture ta diri. Mo sikreto pag yung hungong asa matapalit og slot pa dir nako. Mura mo sa tagkumoton atong niani ba kanang hasta no. Galisod og lakaw. Ako lang gining mentionon kagahapon dalikyat man kog adto sa Amos Bukid kay na ako'y gitan-aw dito nga amo man kong gipariper-repair ang kapilya ba niya. Akong gidali og tan-aw kay na ay wa mi magka-agree sa nag-repair kay na piktuhan biatos audit niya amo na lang sang gipadako-dako agamay. Ang akong iyaan si Nini Dulce nga ati wasono na sagud kayo manghod ni mama. 85 ang tingin na iyang edad. Mao ginay akong katikista. Katikista ginanako. Mao ginay among katikista dito sa Bukid mga way back 1970s. Hangtod gyud siya nga niabot na laghapit na mo 80 edad. Sige lang gyapon nagtudlo sa mga bata, hastas mga anak sa ako mga igagaw, mga mura nag-apo na mo. Motudlo lang gyapon na siya dito. Hangtod yun nga nagbawog ng lawas, di nahapit ka lakaw, wa na say buhok, loy kay tanan wa na ngipon. Pero sige lang yapon siya paminaw anang misa karon. Ako sa una ako yan tudluan karon sige na siya paminaw sa akong misa. Palitan ginamo dito sa nga na smart TV dito kay para makapaminaw. Di na siya kasimba. Atong ni aging mga 2 ka semana, 3 ka semana ba itong milabay, tungas ko. Hinay-hinay din siyang kuot sa iyang bulsa. Ipalit ni na kog slot. Padre, nako, ha? Palit kag slot? Siya, kadawat man ko sa akong senior. Palit. Sinangga, pila na yung badawat senior, palitan niya ang slot. Ako lang sang gidawat, salamat ha. O pagtungas na kog hapon, ini siya, dako pamaday ng inyo dihang project no palit na sa kog slot. Nako urot ning imong senior isa di na hinatag na sa akong mga kinugos. Hinatag ko no iyar sang gihatag diri nako kanhi langit kining iyaana. Kamo kuno be hinana wa na moy buhok wa na moy ngipon di na mo kalakaw palit pa mo slot. Ha? Na gani mga tarong kay mulakaw perti pang pakulor-kulor sa buhok di yung palit slot. Pero nasa na yung uban mamawi padel nagpakolor biya mis buhok nako okay raman na siya hadlok mi pa picture nimo imo nya ming kasaba nako di jud ko mga saba ng pakolor sa buhok siya ni palit na sa big slot nako kana bisa gusban pa nagkolor. Himuon naman lang noong alibay ang slot no? Pero okay kay na pasabot
naagid ang atong gugmas Ginoo bisan pa man usahay may pagkamasalay punta kay ang gihigugma sa Ginoo mao man gyud ang mga makasasala mo nang duna na ganitay sala mas mudako ang gugmas Ginoo di ba mao na nga kanindot kung magkahiusa gid ta gahapon na ini tambag na to aton treasurer ingon din siya kani action man kog ingon gahapon dako naman kay ning atong halin pero dako pa man kay igbaligya ato na lang tingali ning pagamyan sugod na lang tag-ihap sa wapan nato mabaligya nakahuna-huna sa kuno siya sa nindot bitaw padal kapuya sa sig-record anang dako na kaya hurot na day gasto kay ato man tong gipanggasto sa atong mga kuan atong halin kay niabot na mga 18,981 slots as of yesterday atong pakpakan bi na malit okay salamat kayo napay 36,019 slots nya mo ni ang resulta sa atong panaghiusa nga dako na kay tag halin pero dako pa sa taggastuhanan so ato ni siyang pagamyan lang tingin para masugod tag ihap uno okay ra ninyo so kaning wa mahalin 36,000 man nya naamantay budget nga mga 35 equivalent sa 35,000 slots kaning atong kumbinto mo man ay among gitanaw-tanaw nga conservative nga pag-budget nya diyan pa may 36 napatay bayron nun nga mga yuta kanang atong right of way kan ato man ang gipamalit ng ginagmay ang yuta kilid aron mahimo ng 5 diha ang atong right of way diha ba na atong entrance himuon na tong 5 kay 5 maning gadagan diri nga mga daan aron ma-equal ngadto 3 ra man na sa una ang na-donate diha sa atong donors na karon atay bayron nun diha nga dulduol sad og mga 2 million ato na lang na siyang ipuno okay ra ninyo mahimo na ni siyang 37 nya kay naamay kanang ato diyang kandilaan kanang kilid ba ato lasan ng budgetan diha tingaling mga 1 million so musugod ta og ingnon ta lang gikan karon musugod ta ihap 38,000 ka slots gikan karon ana okay ra na ninyo nya mo na itong ipon hangtod ta mahurot nya ang target ang kuan ana ang covered ana mao ang kumbinto ang diha sa atong additional nga lot para sa right of way na to nga na-expand o pagtiwas anang ato dihang mga structures diskilid sa atong grotto ang kandil ansa na dagkutanan og ang atong gamay nga souvenir shop isumpay atong kanang CR kanato rong bag-ong CR gubo na natong old CR nya ato na diyang himuan og dagkutanan nga formal nga dagkutanan o ang atong souvenir shop anha na adto na ato maninda ang gustong maninda nya kana mugasto man ta ana nya sirad-on ni nato dinhing kanang agianan karon diha nya kani dinhing cross nga atong sentro ibalhin nato didto dapita aron hawa na ni dinhi nya natong drainage usbona nato padako-dakuan kuan na plano na with barangay nya kanang atong grounds i-label na padong dinhi aron mura na dihag kuan anang murag dulhugon patag na diha tanan ganahan mo ana siyunan lang muna asto so amo na ato nang suwayan o 30 mo na mo cover sa atong kaning 38,000 ka slots nga girinyo na to nga dopes unya ato na siyang paningkamutan gikan karon hangtod sa mga siguro mga 4 months or 5 months suwaya na tog hurot nig palit kay igo-igo sa nga
hurot-hurot na sa ning atong manhuman na sa mubarog na ba, mubarog na tingali ang dako-dako nga portion sa atong structural design, wapay architectural. Muna yung atong paningkamutan ha. So gikan karon Marso, Abril, Mayo, Hunyo, mga July siguro nya ika-August mo naman ay akong ika-4th year. So ang inyong ihatag nako nga premyo ini ka-4th year nako diri on or before urot na ng 38,000 ka slots. Oh, nindot ana 4th year nako sa pag kaparis priest diri kadali ra no, kakanta matag parang kailan lang. O pagod mga matay ang ato dining tigkuan kanang tiglid bas rosaryo kada kadlawon ba gatuo jud ko kuan ay dali ra na silang mawa pero still lang ligo na nagana man og kabata hinoon kay ingon ko dali ra gid kaayo ang grasya gis Ginoo ba no awas-awas gid ba ona salamat kaayo. Sugod na taron dopes nato new counting start from 0 nya 38,000 ang atong i-achieve. Starting tomorrow ato niyang i-report gikan karon nya ugma hangtod na sa tuloy-tuloy ang atong kinabuhi. Murag gadua-dua tan ining atong gibuhat. Ug atong tan-aw murag kita gadua-dua. Pero ang Ginoo naghatag og dili duwa-duwa nga resulta sa atong paghigugmaay ug panaghiusa. Muna sa ato bitang tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Na bitang di ta ka feel og kanang we are not in the state of wanting ba. Nang grabe gid ang Ginoo basta maghiusa lang ta, maghigugmaay lang ta. So kining atong mga namalit og slots throughout the world, mura ra na sila gadua-dua, ginagmay, palit-palit, atong gitigom, atong gipahiluna para sa mga proyekto sa simbahan. Amazing kaayo ang nahitabo. Muna kagabi hangtod karon kamong mga nagvigil usamo sa nindot kaayo tan-awon nga nagsakripisyo dili para sa kaugalingon kung dili para sa tibuok katawhan, dili lang sa mga Katoliko kung dili the whole of humanity, because kining whole humanity mao ni ang gisakripisyuhan ni Jesus ug ni Maria. Kita sad nga ming ambit sa gamay nga porsyon sa maong sakripisyo pinaagis pag biya sa atong pagpahuway usa ka gabi nga dili nato katulgan og tarong para makaampo ta together sa kalibutan. Gikalipay ni kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, ug siguro gyud kung buktian pud niya sa ilang grasya nga di nato na ma-imagine dinhi ug human dinhi. So inaton ta ato ning padayonon og madasig ta sa paghimo sa atong mga pagpakita sa gugma. Diri sa atong ebanghelyo si Jesus milikay sa mga tao tungod sa iyang gugma sa iyang mga apostoles nga hapit wa na higayon pagpahuway o pagpangaon. Pero pagkakita niya sa mga tao nga ni sakripisyo dagan para lang yun musugat niya, gipapahuway niya ang iyang mga tinunan, pero si Jesus wa gyud mo pahuway sa pagsigig hatag sa iyang mga pagtulunan o pag-atiman. Ingon ana ang atong Ginoo para sa mga taong nanginahanglan unsa nakaha sa mga tao nga mikuyog niya sama kanato karon ug sama usab sa namalit nato dinhig mga slots para sa project di kita niya pasagdan. Sige, lingian na imong tupad. Kay murag natog na da. Lingia. Ingna congratulations. Congratulations kay kuyog mo ni Jesus og ni Maria. Nindota. Sige na, manindog na ta.